Alang sa mga mahiligon og kaligo lingaw-lingaw adto ta karon sa Pangibaroy, Lanao del Norte sa gitawag og Valley Prime Resort. Agi-on lang na dinhi before sa Baroy National Comprehensive High School. Mo ni ang dala no padung ni Pangi. Padung ni sa resort. Okay, abot na ta sa resorts guys. Nindot kayo ang entrance. Welcome. Okay, mo ni ang iyang sulod Valley Prime Resort. Agi panag-iyahan ni Vice Governor Alan Lim. Okay, mo ni ang sulod. Nindot kayo. Ay mga building sulod mga function hall kung gusto og kasal, bunyag. Pwede ra mo diri nindot kayo mga function hall nga nindot kayo. Igo-igo po na mga abangan kung gusto mo maabangan lang mo diri. Kaya mo po kung mga tanong kani basta kumabang. Nawa ang sulod guys. So pag kaning nindot kayo daghan kayong mga kubo. Kana ra ba yung mga atop nindot kayo na dili na siya kugon plastic na siya nga kuan mura siya silbi kugon ba. Okay, abot na ta dinhi silang kuan sa kuan lala secretaries and treasurers banding holiday karon kay Muslim holiday gwapo kay lang swimming pool blue kaayo ang tubig dili kayo siya bako nga chlorine orag dili gid siya chlorinated napa sila mga sakyan ng gagmato padagandagan kung gusto mo moabang na mulay abang wa po ko nang tanan pili abangon takabulosad mo drive ana ni ang sulod sa BPR ni lahang ko pinay kananan diri mo order kadto sulod lapad kay ang ilang swimming pool gusto mo lingaw-lingaw mga kubo affordable ra kay na guys gusto mo og ganang mga banding sa inyong pamilya sa inyong mga higala diri lang relax kayo layo sa sibilisasyon distansya gamay sa lungsod sa Baroy mga tanawan din pagpagayo ng landscape mundo kay nature tanawon mundo kayo ang iyang palibot kini iyang mga kubo wala mga abanganan fully air conditioned mayong po ni siya dito sa Alrisa pero dagko lang ni siya nga kubo nga kining iyahang kuan sumpay na si sumpay na isa ka nag-triangle nga kubo na po sa pikas sumpay siya pwede mo abang diha pamilya pwede sad man nagtiayon nga gusto nga mag pabugnaw gusto mag relax na gapo kay lahang kuan top palit niya kuan plastic na siya ugon nga plastic napod sila abanganan diri nga nindot kayo ba ato na tanawan ang sulod ato lang lilion gid mo takaabre tanawa sulod na pwede mo diha magpanay magpakasal pwede sa mo diha mag party diha nga function hall nga gabay kini dako ni siya nga function hall pwede ni siya sa mga dinagko nga event ba daghan mo mga bisita diri mo na i-held po kayo ato bangan dako kayo nga budget ani ba still pagkanindot sa structure hawa guys pagkanindot ato daw kuno lion sa sulod o kung saning na sa sulod tanawa dili na to tanawa pwede ra diha mag party mag disgrace kauban sa inyong mga friends wala ilahang fountain wala nang lapandar ako ra maisa gid lang sorry kini dako kini function hall kini na po yung mo hold sa niya mga dagko pud nga mga okasyon dagko nga gusto nga magplano nga magminyo dari anhi mo diri dako kay ni sulod sa pa og mga 500 ka mga tawo ang
accommodate ani. Pas ilang kanindot. Dagtong mga mahiligon o mga laglaan sa ato ang palibot ng probinsya, Misamis Occidental, o dito sa sulod sa ato ang probinsya sa Lanao del Norte, yung mga naas lagyo, yun may mo pag-relax sa kinay. Wow, sulod ay nag-abang ani. Paglakaw na namo na ay nag-abang ani, limpyuhan na ni. Indot sa kaayo diha sulod, na ay kusina, na ay mga galamiton ba. Tanaw sa layo, di ba? Nandot kayo. Napay mga pa fountain po ng ilahang swimming pool diha. Di ba guys? Ato sa BPR. Now karon rin guys, nagsakay ko na rin sa kuhan. Harap rin. Sakay mo. Kami rin sa kuhan. BPR.